Ay, nakabot na dyan mo yari. Salamat sa inyong pag-anhipon. Di pa ningat Lagi. ko kadunghay. Kabaan ka ko. Nana Jumila. Hello, Nana Mila. Actually, nakita na siya. Mayan siya to si Jijin. Mawala si Charita Burglan. Nakita na siya mi ay Jane. Ingabot namin. Ay ma'am, magandang gabi ma'am. Abot mo na ni sa. Oh. Ingabot mi sa sawang pala mo tacho kinangutana mi adto. Unja karon. Kanang gikan mo gubi nga ligog dagat. Hindi kaya po may surprise ba mong silingan nga nga birthday nga wadjud kanang wadjoy alam nga i-surprise si Ja. Ja. Kani po nung manghod kuan po ni kanang nag-vlogger po ni maguhay pa lang. Lingaw-lingaw gan. Lagi lingaw-lingaw ragod. Hindi magutong kuan mo mubum na. Lagi. Pasar na. Ay. Dali ra dun mo kapasar eh labi naamoy sa piso mo ka. Ha? Suruy. Suruy-suruy ba? Oh, sorry. Ini rin narasin yan yung libot-libot ra dun yan eh. Ako ganipod na. Si Mama Judy katak. Mahor ko inunun ha. Sige ra Kasi gunoy. kung inunun. Napunta. Sige, salamat kay kanang busog ba jud kayo. Di kay aga mong plan karon jud amo plano nga mudungan ni kay labong na sakyanan nga habang labong may na sakyanan na. Anja mo lagi na nga ingkuloy madto tay la Mama Julie ba kay Lagi. si Jijin lagi pod og kanang makanis siyang buhol lingon lagi ko lamiah magkita ta Gino. Sa kanira jud ni. Ay, si. Ay ting mama. Mawawta. Kanira baon nindot ba ni siya nga tanom na ray oh. Kani nga tanom. Chinese. Oh, Chinese mo ba ni ilahang mga tanom sa puno Japan. Una si Ja. Halay, ginoo ko. Kamutan jud mi. Sige. Sige. Channel? Kuan, usa to imo hayay? Chinese. Di Chinese imong gikuan di ay? Kan just gawas sa pakal dyan. Hi guys, nandito bisita nga but. Nakalit ra si Ma'am Charitable Vlog. Charitable Vlog ba? Charitable vlog. Charitable Vlog dyan channel. Pa-support po guys. Ay, salamat. Ma'am Cha. Ma'am Cha na yung tawag. Oh. O silukan. Igsoon mo no? Oh, ison. Dyan channel. Isa dyan channel mo? Chinese vlog. Chinese ba? Chinese? Chinese. Shy. Chinese? Chinese. Chinese vlog. Baharan tanawon to. Kami, subscribers na magunida. Kung mo hawak pa. Hindi ko sa link. Sige. Hindi si nanay. Kamu mama. Mama ni mo? Oh, mama na mo. Hi, Ma. 69 ka man no? Birthday ni sa karon? Dili. 69 na yung edad. Oh. Pahimos. Gipaningot ko pag adyo kay mo diri ako abasan ni Monhi. O ba? Basin po ako siguro no, yung na panintong po ko. Ang ini si Sigman ay nakita ni mo. Dali ako nakambak. Ko. Kani yung anak ni Mama Julie. Maura jud na yung taon ng anak. For 13 years. Naminjo ko 26. Nabuntis ko og 39. Gianak na ko 40 taong edad. 43 naman ko. Magong pa ko mo. Lagi, murag kami kamera siguro ni Alex. Buwang mo to. 1979 to. Ay, 79 siya. Mga, pila naman, 1980 mong ko. Magbuwang na ka na kapasar eh. Hi ma'am, Chinese. Nakawajog ko ninyo. Laoy, oy, parihara jud ta. Parihara jud ta Mama Julie. Ayaw ka na mo inunun. Sige, parang sa buho. Naupod me. Ay, namugos. Namugos og dong. Kanina to ako dito jud ko ila mama. Wala ko nakatubag nimo kay kanang katong pagtubagan ng balik nimo, mao pa jud toy pag-abot na mo sa kuan. Buwan na ko ila mama kay mula Pag-uli. magugod sa Sabado pud sa pero di ko mag-vlog dito. Diya kumusta naman pod si kuan si Floran may nabul. Okay na. Nadyo ko'y gikamutan kay gahong manghod, kaning na siya manghod, gasunod niya. Ingo man na siya. Kanang, manang, hinchat gabing dako, manang, luoy lagi si,
luoy si kuan kanang Florameg ako kinabuol ko kay kibaboy akong sa sitwasyon ni sa di honggi halaga kuan ko ganang gitan-aw na ho ba ag kanang last litis ni siya nga kanang lag ko ay agayaha day nakita kato sigurong gi dabi taw siya nga hinon gi virgin siya kay katong gahi bitaw mao to pagtanong ko ay salamat okay ra day ay kay naghuol ko gikulbaan ko nanungsa di si Florameg nga na lagi ko Okay na sa Sabi karon. ng tana ito sa Oo. gitar ko ah. Okay na sa karon eh. Okay na sa karon kalos Ginoo. Salamat sa inyong mga pagampo. uy milk na ngayon milk ginuo ko Hello. mawota na. ay brand raw 3 years old Mga gatas. kanang uy dili uy magkuan lagi ka haraman si papa nimo man la mawota ni mama Julie og ni kuan o Kasi pinaedad ni mo be. napila ko nimong edad mura ra ba kag si Mudidi Si pa At- na. oo pero kuan na kanang matog padong matog gabi padong matog ugudto ngana ra uy mura ra ba kag ilahang nara ba sila bibi ani Mudidi na sa bibiron. oo Ay, Ginoo ko amon tay bibiron. First trip pa sila mga gatas dami. kuan Wala pud may tindahan. uy paminaw sa nara ba na sila bibi nga badge ni si Ate Lixie wala na lagi ani Paano gihato dali siya? adto na siya mas eskwela gimingaw jud ka adto Ginoo pod. Sa katuoy gumigawan. lagi ya si kuan iyang mama ala gimingaw si Mama Julie ni Ate Lixie uy parihara ba mo buhok adto ulot Kulot. oh kani Di giyan sa puton be, di ka sa puton. ay grabe Gusto na? Sa Lag- puton man to. nga na din siguro na mga kulot halagwa pa kayo ang tanom ni Mama Julie oh daghan siya tanom no Parihan ta daghan pa kag tanom siguro. di kanang na ako'y mga tanom pero kanang dili kaayo kay murag aw ganahan mo kog magtanom-tanom ang nakapan lang kay ag lugar ba way katamnan nga kwan kay mura na magutog na Asa dapat sa taglanan ninyo? sa buol Abuon. sa buol amo Padong sa habitat. Oh. kanang kamilya di ba kamilya no Ah. pasaka sa kamilya paubos Ikan kas gawas. maestra na siya ug as maestra siya ug as mga Julie Gusto man lagi mo. oh nang o kawad to pauban ni Ate Kulin kaw dalas Ate Kulin ato yang papa ako kamo nilalakaw Buwan nakabot na jud na ari la Mama Julie be makita sa tijijin ani Ito ni Papa, oh. kamo ka Ato umay tas TV tanawon. ha Ato tas TV tanawon. Nagkatang Liza oh kita ko siyang kuan gipost karon nga mura jud ni ako ang taong tanawon nila kay mingahon tigchat-chat mini Jijin Zalamiag magkita po ta Gino kanang gini mong buhol Tataod na wa siya kanhe. Tataod. Abe gali nahog nakauli siya atong pag-birthday sa inyong tatay. Kay kanang ahong pagtuo. Ahong pagtuo nakauli. Di nangutana po ko G kanang nakauli di kag buhol sa nga wala siya. Di pa ko pwede mo kanang mobiyahe lagi kay sa ang ugma Kay ug title sa vlog kay sa magi. Isa ipatriling ba? Lagi nga patriling bitaw mo nang butan-o jud ko kay saan mo guni na itabon. Patriling bitaw. Story ra dito gani sakay ra sa barko anang tagadlaw. Ay, Ginoo ka. Sas, nakakuan siya ta, nakaabot. Lagi. Palingot ko kay nawa ko ra magubot mo. Daoy, labaw pa itong amua, Mama Julie, imuhang bayo, nanindot na, oh. Di kay kuan di ba pud kami nagpa kuan na ni gabok naman jud among bungbong sa kay Kuan na ni, hardiplex ni, kani. gamay ning O, ndot ning kuan. Ndot ning hardiplex gamiton, bitaw. dili mo jagate ng pulihan jol kay aron mo bag pulihan ko na to color kay ngit-ngit man imong color. Oh, dahil kakuan bitaw ko sa mga, kuan bitaw comment, bitaw. Balibad man ko mga man ngay lagi balibari kasi Ginoo. Lagi, no? Wala na ngaon mo, Mama Julie? Mana. Oh. Nawa to kuan mo. Kung luto ko padung. Padung ka magluto di ay Order. ay mong order. O tira kita magkunin mo magasuman, magbiko. Kuan na lang po nagpapangalawas sa mga bata. Lagi. Papa, ito na. Mato na ta.
Onya, kay apurado man niya mong bibi, Mama Julie, ay. Dapat si Kwan, si Papa Eric. Ay, nakabot na dyan mo yari. Salamat sa inyong pag-anhipon. Ipaningit Lagi. ko kadunghay. Kabaan kao ko. Kaning bitang bibita tari di bitang kalitan ta basta kay kang pinamba kalit lagi na. Muna mo kinuwangan si nganto si Si J kay si Jay Jay. Aman to imong anak na si Tapos nani man na may kalingawan na to. ginukulod. Ulagi mga to lagi ta. Tana Linggo mga na to. kabataan. Linggo na kabataan. Lagi mga to na ta. Mura di sa liksi. Oh. Kuan atun ugol dito sa atun kinahanglan sa matuman. Sus, grabe. Kinamo na. Mandita dyan. Mandita. Ako pa kun, gali ko ani. Masagpaan, manggali ko Usa ani. man gabuo Amo, kunan. lagi. Niya kay madlok naman ko, Mama Julie. Uy, kay sisarian ko, ana. Diya, padong 8 months ang tiyan. Insulin ko. Insulin ko, tupok-tupok sa tiyan. Unja. Ang mga bilbil. Ay, salamat sa kayo. So nagnaong mga papa. Buyag. Papa pa si mama. Kare apo. Oh, apo na. Anak sa Piting langoy jud mo dai no kay kuha. O lagi tana mga tana. pag-abot hangtod pagkahuman. Pero kuan man Mama Julie, oy kanang ala to na. Kanang dili taog, kinahunasan. Uy, hulabad o. Okay na. Ay, Bado. bado. Bata. Alay nga ni Depod siya Tilipsili. Ay, o tagi. O, ala, ning hilak na. Sige na, bye-bye na. Bye-bye. Adto na mi. Tana. Murahan sexy. Alay nga Kini na mo mo siya. kani mo sexy. O, tana. Ato na ko. Adto na mi. Thank you kayo. Dali na. Eh, basi ka tong Dali na pod. Ala, bili na lamang ka kay puli ni Ate Lixie ani. Tana. Murahan sexy. Kinundo mo tan liksi Oh, oy. ay, nga na po siya. Agyo. Thank you so. Quick Di man ni Makwan. Ay mo nang screenshot. Screenshot na laman ni na ho. Ana, de kita ni kuan. Yana na ho na laman ni screenshot ni kakuan. Oh, sige na. Anto na sa katrabaho. Antod karon. Mao ba? Sige, nya thank you Ano man nagka-picture? kayo. Di ako ra nang ikuan kay wa ka palitig batire. Diya, salamat kayo ha. Kay nakita-kita. Sige. Dali, ma. Nagkakita ra jud. Thank you. Thank you kayo, ma'am. Sir, thank you kayo. Kami na mo ka mapangita ka. Sige. Nakabisita sa me. na gyud me. Nakatuod na me. Naliyara tong uron. Lagi. Salamat sa ilak na hinos liksi. Lagi. Ulo. Nakainomdom noon si Mama Julie ni Lixie. Hilig pugping. Oh. Ato na dito sa kuan. Sa atong singa na ni. Alicia. Wala, mingawon. Tigdong mami, nakadumig Alicia man. Kana nga, panorame. Panoramic. Oh, dito mi sa una. Ingon lagi mi, kano punta na kahuna-huna kato ila Floramino. Or anda to. Lagi. Nya, di na ta makita niya. Thank you Mama Jolie. Papa Eric. Ato na mi. Lagi si di kay amurang gisulit ag sakyanan. Iuli na umapon sa buntag. Unja basin pohon, balik-balik kami ani pohon. Sige, Sa'yo naman, lamat. Ari sa me. Thank you.